Damo na ko ning dalan po sa Mars. Uy! Unsa? Bitimang bati ah! Asa ka to siya sa kay akong atuon kay ano po ko i-check up ita ni mo silingan. Uy! Tumanyakon ba ni sige pangamang na gilambusan na pud ay. Sus! Ita ning way asawa lagi mangamang na lang ta. Nakitaan ko to siya ganiha. Isunog na po sa libon, maglusi-lusi guro to. Tukos ko Mars di kay simanchikan po ko. Kalimot bilis mangga na ginahajud ko diri ay. Abot pa gato kung madam nga. Marites kitong buing ay sige sige hato diri na ko mga chika ba. Ang iya pagigpermi i-chika ka to pag mo silingan nga manyakol kayo. Pasal sa kapatid mo. Abot ko siya diri kay kabaw man to siya nga diri ko mag-standby permi kay ginan ko sa hangin. Abot ko sa madam. Uy, dam! Uy! Dam! Uy! Uy! Tara mo! Nasad chika nasad di ba? Saan magpukan masigim kag bato biya oy. Hapon ko binato. Baw ka nga diri biya atong kuan. Pero hindi sakit ko ano mo. Hello, kini mo mo pa na. Hadlok makunya agam ha. Tama! Sino ba? Kato sa itong silingan mo si Pangamang na may asawa? Ala, oy, nabukbukan kahapon sa... Alo! Namang kay iyang silingan, naligo niya siya suskarting tamang dito. Dibukbuk. Ogoy lagi. Aday! Ako po nagiyan dito, nagtamang ko sa libo, naglusi-lusi. Alo! Ako to di klase. Sinato, di ato na yun. Masakpan niya pa. Galing dam. Di lagi ko masipit. Di lagi na. Di lagi siya na ako nakita ng ga. Di lagi ko na. Makamang ibu. Yan ay kaulo ko na. Kinala sa tigit na lang na. Mau lagi ni basta dili maminyo lagi. Ang pag masipa. Sangsari ng babae. Kuan mo. Taradam. No. Galing. Na, tanawa. Na. Nasa sa wala ginanom. Ay, asam ka rin gibasan rin, no? Nami arba ikaw biyabas na? May nakutok-kutok loyo. Abi kong nitaw. Murag kuya-kuyawan sa gamay da. Yung nga ka rin lugar rin. Biyabas sa may kong ipangita dyan, ha? Wa mo sa kuy kung anong roon ka nang busuhon nun ba? Wa may nangaligo rin layo kung kipapay. Hindi mo kita. Itong sunahan bisig to ang biyabas dito daghan. May kakaw biyabas ba? Nalapi ang biyabas. Ay ko dari. Nahinay lang ba? Tulog ko may arada. Muna maging sunod na ko na. Ano mga animal? Iniisigurin na ko ka to. Iba ka ni ha? Batayan ko ni kisa gini ni sunod. Masakpan ka ni ka bantay lang ka. Ug babae mo gani ka aw. Swerte. Kay ug laki gani. Way isa. Bali-bali ang o. Mutago ko panig ana po ko ni kisa ni ka sunod ako. Ari ko na. Bling man ay. Isa ka ni no. Ari ko na ko ni ko agin ginay mo si sunod. Bantay laro mga bupang ko. Isa ka na. Wala mo lang kita manyako lang dan. Ayay. Pasan ko mo chisang dan. Ano ka wala na mong ragungo. Ang tawanan bro. Abasin dito unahan dito kita may libon-libon sige. Ang mga buwang mo. Sus mga babae maninig eh. Ano katong ni mga maritis kay mga naong eh. Kapula mo. Aw, tapay bungkus na rin ay. Amo mga maritis mo karon mo tanggap di mo na ko. Yay kadaw na ni agin. Hoy! Ako ni mga animal na buha. Ako dito gisunod-sunod ako ha. Hoy! Nangita ni Jabas oy. Asa na pita ko kuan. Diya ba siyang kapuan? Kamu ba? Kamu naniid mo na mo. Kamu yung mga maritis sa atong barangay. Marites na ko sa sangka mga. Mo siya kayo mong gagpo. Ito mo siya akong gibuhat. Hoy, nanguha na ito kong biabas. Nangita. Nabigi ba sa kita? Hoy, in your dreams wala mi nagsunod sa inyo. Wala mo ni gikuan good. Ikaw
Kano, ito, oh, karong mo buhok. Oh, no, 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 no.